Ang Criminal Investigation and Detective Management Branch kon CIDG mo'y mangu sa pagsusi sa kaso kabahin sa pagkulata sa usa ka negosyanteng drug dependent niadtong Enero 1 din ang gitudlong responsable mao ang pulis. Midangop kaganiha ang abogado sa Rehabilitation Center nga si Attorney Grace Larona sa PRO 7 aron itaho ang giingong sa kapulisan sa Balamban nga ang usa sa mga lalaking mikuha sa biktima nagpailang sakop sa PRO. Apanangan sa pulis nga gisumbong sa abogada, way mutugma sa mga pulis sa PRO apan adunay kapareho nga apelyido sa mga pulis sa Cebu City Police Office. Mato ni Constantino, gibuhat nila karon ang tanan aron masuta kung kinsa gyud ang responsable sa pagpangulata sa biktima. Sorry, we are now investigating the incident, Kasi kanina, yung management ng rehabilitation center was here. And, yun nga, we're trying to find out what really happened. Babaeng minor di edad gidagit sa lalaking nangangkon nga iyang uyab atol sa pagsugad sa bag-ong tuig. Pasangil sa biktima nga gilugos siya gihigtan og wa pa kanasud sa upat ka adlaw. Ryan Sorote, sugin nimi. Magatubang og kasong rape o kidnapping ang pamboy nga si Demi Sadaya alias James 27 anyos human pasangin ning nidagit og milugos sa iyang giingong uyab. Matod sa 17 anyos nga biktima, napugos silang gipasakay sa iyang higala sa usa ka puwa nga van niadtong Disyembre 30. Ginunuan ni Ugban, iya kong gibitad. Siya gid ang ibitad nako. Ang usap ka anong ibitad niyo? O kaila ko na kailan nga diskuhan. Gingong gidala sila sa usa ka karaang balay sa lungsod sa Konsolasyon ug sud sa 5 ka adlaw gipahimuslan sa mga suspek gigaid ug wa pa kana. Nakahigayon ang 17 anyos nga biktima sa pag-ikyas niya atong Enero 3 human miluog ang mahigot sa iyang mga tiil ug kamot. Mato ko niya kuan ako, mato yan kong kabait og higot niya. Mato nilakaw siya, mato nagtuloy dali niya. Nagdali siya kaya na yun, nawag siya yung cellphone. Moto kalimit siya glock sa portahan niya, naluag man ang PC na yung gigo sa akong kamot. Ako nang gikit-kit, ako sa ipang huibat ang nasa akong tiil. Sa follow-up operation sa kapulisan, nadakpan ang suspect nga si James apan may butyag kini ngoyab niya ang biktima. Giangko ni James nga iyang hilagtan ng babae tungod sa ilang panagigugmaay isip mag-uyab. Hilagtan ako. Pero? Yung iba na nani sa istorya niya ba? Apan matod sa biktima, nga wa niya sugta ang suspect sugad pa niya ron tuig 2009 hangtod karon. Uyab daw ko namin, hindi may uyab dugay na mangudok, edad bang 14 ato. Wala rin Jude. Saan naman kadugan mag-uyab? Kadugay. Ano sa dugay yan? Sukad 2009? 2012 pa mo ito. Padayon pang gipangita sa kapulisan ang 18 anyos nga gikidnap nga tuwa sa higala ni James. Ryan Sorote, News 5. Usa ka barangay kagawad gikan sa lalawigan sa Bohol ug laing 8 ka lalaki gisikop sa mga sakop sa Regional Intelligence Branch sa PRO 7 tungod sa kalambigitan sa illegal nga sugal nga swertres. Andrea Patenya, sugin limi. Ang nadakpan mao si Geraldo King nga kagawad sa Barangay Bungkugan, Lila, Bohol ug ang mga swertres coordinators nga mao sila si Alain Lim Petal Corin, Roy Alinyabon, Bernardito Haspe, Ray Hequilio, Rogelio Borces, Jeronimo Perales, ang financer nga si Eduardo Enerio ug usher nga si Celedonio Alinyabon Jr. Nasikop ang siyam atol sa usa ka bet bust operation sa pension house nga gipanag-iya ni Enerio sa Maydan Borja, Barangay Poblacion 2, Tagbilaran City ni adtong Enero 3. Gawa sa gambling paraphernalia ug kapin 3,000 pesos nga halin sa swertres, nasakmit sab gikan ni Enerio ang usa ka 45 kalibre nga pistola, Black Widow 22 caliber Magnum, 30 ka bala sa kalibre 45 nga armas ug 3 ka pakete sa gituuhang shabu. Ang dinakpan duna sa warrant of arrest sa kasong homicide. Samtang nakuhaan sa buko sa ka Browning 9mm caliber pistol nga dunay bala ang laing dinakpan nga si Petal Corin. This open now is we'll have it examined by the crime lab, all the firearms. First is to check whether or not these firearms were used in the previous offenses.
Mato di Police Senior Superintendent Edward Carranza, dugay na silang nakadawat og mga taho kabahin sa operasyon sa maong grupo. Giingong nagkagrabi na ang problema sa illegal nga sugal sa Bohol ug gani gipaluyuhan kuno kini sa mga lokal nga mga opisyal sa maong lugar. We have a report that came from the Regional Intelligence Division that a member from the local executive in Bohol is involved in to this operation of surtress. Suway namong gikuha ang habig ni Kagawad apan nagdumili kinigluwat og pamahayag. Ikaw to ang kagawad, sir? Dili. Ha? Dili. Pero unsa man ka tinuod sir nga involved ako sa Dili, wala. Samtang si Enerio mihi makak sa tanang pasangil apan matud pa, duna siya ibutyag kun makagawas na sa bilangguan. I know I have the rights, right? But I have that information regarding this, what happened. Okay? I'm not the financer. Okay? I just want to talk until I'm gonna be bailed out. Andrea Patenya, News 5. Aduna pay laing pondo nga gisalikan ng Kapitolyo nga mahimong makatabang sa 27 billion pesos nga rehabilitation cost sa kadaot nga nahimo sa bagyong Yolanda. Suma ni Governor Junjun Davide, misaad kaniya ang presidente nga aduna pay laing pondo gawas sa mga gisaad sa mga international aid organizations. Niadtong niaging semana 14.6 billion pesos lang ang supplemental budget nga napirmahan ni Presidente Aquino. King Perez, Suginlimi. Last year, they approved ng 41 billion na mayalik. Lahat po ni 14 pa rin. Malagay na, hopefully. So, regardless, basta kinisabi ka sa atong budget. Wa makurat si Davide humanasayran ng gipirmahan ni Presidente Noynoy Aquino ni atong Huwebes ang 14.6 bilyones pesos nga supplemental budget alang sa mga kalamidad nga miigo sa nasod. Dili lang ang rehabilitation effort sa Typhoon Yolanda ang naglangkob sa punduhan sa mong supplemental budget. Lakit niini ang mga nagunang bagyo nga miigo sa ubang dapit sa nasod, ang kagubot sa Zamboanga ug ang 7.2 magnitude nga linog nga miuyog sa Sugbo ug Bohol. Gani gamay kaayong supplemental budget kung itandi sa giaprubahan sa Regional Development Council alang sa rehabilitasyon sa amihan ng Sugbo human sa bagyo nga ana sa dulan 27 bilyones pesos. Apan matod ni Davide nga misaad ang presidente nga magahina ng mga apektadong probinsya sama sa Sugbo gikan sa laing dulan 41 bilyones pesos nga estimated cost sa rehabilitation. Dugang sab ni Davide nga ana na sa pondo ang ubang national agencies nga igahin alang sa rehabilitation. Although there are already, ang Department of Education has already set aside some sum for the repair of the school buildings na naguba. Ang labor, ang DA, doon na po sila ilang kaugalingon na pondo po. Pero kita, doon na po itong iandam, pero mangayon kita. We cannot do it alone, the provincial government. We need help from the national government. Gawa sa gipaabot nga pondo gikan sa nasudnong kagamhanan, giangko ni Davide nga nagagadsab sila sa mga hinabang gikan sa mga foreign humanitarian group. Gituki karong hapon sa Provincial Board silang special session ang gisugyot nga Memorandum of Understanding sa Kapitolyo ug United Nations Development Program kon UNDP. As I've said, there are foreign humanitarian groups nagsigi, that are willing to, that have signified their intention to help. As a matter of fact, karong hapon take up sa provincial board ang pining MOA between the province of Cebu and the United Nations Development Program. Nag-relate fund na ihatag. King Perez, News 5. Ipresentar sa ka public hearing karong simanaha ang report sa komitiba nga nagplano sa pagtukod sa bag-ong City Hospital. Ang komitiba nakahukom nga tukuron ni kinugbalik sa karaan nga nahimutangan sa ospital nga naguba sa linog. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Nagtigom ang kadagkuan sa CCMC Committee aron misgutan ang pagtukod sa Bagong City Hospital. Ang chairman sa mong committee nga si Consihal Mary Ann de los Santos may padayag nga ilang nahukman na sa daang site tukuron pagbalik ang Bagong City Hospital. Ilang ipresentar ang plano sa ka public hearing karong Miyerkules. Uban silang laraw, maong pagwahing sa daan panganiban, pabor sa may sitining terminal. Samtang ang Bagong Hospital, tukuron sa nimutangan sa daan karon tupad sa fire station. That the road, CCMC, BFP, but that's the Panganiban Road. So it will be incorporated already. We will be changing change lang nato. So, Marky, one block? Yes, one block.
So that's the hospital, and this is now the integrate. We will be coming up with a timeline, a Gantt chart on the number of days or months, kanusa, demolition, the change of movement of the roads, and all the other activities for the Cebu City Medical Center. Giparehag sa De Los Santos nga wa nila gidayon ang pagtukod sa bagong hospital sa Southern Properties tungod sa rekomendasyon sa Department of Health. Actually, it's not nga nung wata ni pursue, no, as much as we wanted to, but there is a DOH guidelines, no, na I think one of the guidelines is the hospital should not be fronting any body of water, because in times of calamities or disaster, the safest place should be a hospital. So it should not be vulnerable to be fronting to a body of water. Samtang ang grupong CARE CCMC mipadayag usab nga anaa na sila sa proseso karon sa pagkolekta og mga donasyon. Matod sa arkitekto sa new CCMC nga ang maong building mo accommodate og 300 beds og expandable sab kini. Okay naman. Sa private area ang dako na sa tagnakuan o mainly mga relatives nato, mga amigo. Murag karon more or less almost 500,000 na atong na-raise mga pasyente gapon, no. And then mostly ang kaning hospital it caters to the kanang atong mga citizens nga dili kay afford. We really need the hospital. Trauma hospital gid siya kay ang CCMC trauma hospital man na siya agad ko we will target 300 or more. Expandable. Ila ka andana? How many floors? Tentatively it's still 6 floors pero subject to change pa na siya. Schematic pa na siyang design, so nothing final and rough pa na siya. It's still in the process of being developed. Leslie Caminadi News 5.